Guhawon sad ka? Muinom sad ka, guhawon ka. Oo. Oh, daan ta gid. Mao kita na yang naraya o. Gago! Napag-iusan nakit ano? Ano ba na iya? Yeah. Oh, napo nakita diri. Unsa man na iya? Nga og kuan ka og kanang gutomon, mukhaong gyud ka. Na, klaro kaya eh. No. Hala uuya sus magtuyok Oo. jud ko dira iya. Nalo na lang. Usay naabot ako sa Starbucks, sa Jollibee. Uy, yung nana. Utumong gani ako iya sus mas kanano na lang gid ang akong kauno. Makita Kung nano gid kayo idol, dira. kung nano Na. dira ang manuhan ako Basta masudlan niya. gutomon ka, mukhaong gyud ka. Na, ang pad gid ato dai di gid na siya mobalibad sa tong kapalaran. Makita magid na siya. Oh. Ug uhawon sad ka? Muinom sad ka, ug uhawon ka. Oo. Oh, daan ta gid. Mao kita na yang akong ref di gid na mawadan soft Oo. drink, pineapple juice, tubig. Gyud oh. Oh, kana akong katabang ako ginainondaan nga kana mamundo gayud na sa ref Imong kay pado di gina. tubig-tubigon. Nga na, amo na siya paila. Mo din na Basta siya. uhaw, basta uhawon gani ka mo inom gyud ka. Klaro gid kayo. Mas tira ni mo ya, oy. Oo, ako basta Sus, may gid na paghimaan Oh. ko. oh, kita kasi mong pado. Sa digig kadalog yun. Ug nagigi kwarta diha, digig kadalo. Sus, kuya. Ay, bawo, jud kaya. Grabe ni mo, gid ako nasayop ni mo ya. Makpan man na ako Pagka itanong master sa gid kayo ni mo. Sige yan. Dira pang snacks lang na iya ha. Sa man eh? Wait lang na, pang snacks lang na. Sa kalibo, tip. Oo, pang snacks lang na. Wala ilabot sa ako, i-donate ron dito sa gawas. Sakto gid kay. Klaro gid kay imong pado na. Klaro gid kayo sa imong pado. Tugid kayo, mahinatagon gid Mahinatagon gid kayo ba?